Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kumusta na kamong tanan diyan, no? Karon diay diara ang sumpay ning atong sugilanon, Awit sa Lilo, Part 12. Pasensya kayo ha, nga nibalik ta sa Part 12, mga ka-DJ, mga ka-listeners. Kay ang sauna, katong miagi, dili to mao ang akong na-upload, ang na-edit. Pasensya kayo, mga ka-DJ ha, nga nibalik ta sa Part 12. O di ta maglangan, ato ang sugdan ning atong sugilanon, Awit sa Lilo. O salamat kayo, mga ka-DJ, mga ka-listeners, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Nanang pulang buwan. Minahini nagsapaw sa puting buwan. Oh, Abay, Marlon, abay! Maaring na nyo tayo ni abay! At tubangon na nato ang atong kamatayon. Oh, duol na lagid ang pulang buwan sa puting buwan. Marlon, pagmata. Marlon, Aliana? Oh, nagdamgo ba ko? Huwag ka magdamgo, Marlon. Luwas ka na. Apan pasaylo ako nga dili ka na makabalik sa ibabaw mong kalibutan. Unsa? Huwag ka na ikahom nga mupuyo sa imong kalibutan, Marlon. Ah, Aliana! May migimaw na sa tubig! Mao na kana ang imong gipangita nga isla, Marlon. Ug mao na sab kana ang akong katapusan. Ang Isla Regina. Dili! Aliana! Ah, kakusog sa lilo! Nana ang awit ni Aliana! Aliana! Pakita na nako! Aliana! Dako ang kalibutan ug puno sa kahibulungang mga butang. Ang halapad nga kapatagan adunay iyang sugilanon, sama sa labing lawom nga dagat, diin adunay laing matang sa linalang nga malinawng nagpuyo. Awit sa Lilo. Tagsulat, Generica Vidad. Direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Mga tulob og kasikas, Aldwin Nacorda. Recording editor, John Lloyd Gabiana ug Ariel Mancao. Dalit sa RMN Drama Awit sa Lilo. Og karon, mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Naibaw na ko kung unsa ang tinuod nga bahandi nining Isla Regina. Unsa? Boss, naibaw naman tanga ka ng batungan ni Gilak sa yuta. O kanang higanting diamante ang bandi nining mga isla. Dili. Lahi ang nadiskubrihan ko. DJ Lex. May laing bahandi nga niya nining maong isla. Ug kana ang kinahanglang madata sa ibabaw sa tubig. Unsa man ang maong bahandi, Daddy? Ang sirena. Serena? Siya ang bahandi sa dagat nga kinahanglang madata sa atong pagpauli. Daddy, naunsa man ka? Dili man na nimo madali-dalig dakop ang sirena. Gawas pa. Unsa mo sa nimo dito sa ato? Bitaw, boss. Sukon man ang sirena, boss. Katunga na, tawgod. Nga, gwapa sab. Naibaw na mo sa mga istorya sa unang panahon nga kung may sirena nga madakpan, ang uban magdagswerte. Pero kasagaran, boss, magdaog di malas. Ayaw huna-unaan ninyo ang gimalas. Ang importante nga may sirena tang madaa. Tungod kay dili natong madaa ang bahandi ining Isla Rena. Kanang sirena ang tad-on tas papauli. Pero Daddy, wa ni kasiguraduhan kung mabalik pa ba tas ibabaw. Magkabalik ta. Kanang ipaniguro ko. Mihinog na sab ang isla, Dad! Pasagdi siyang milihok. Tungod kay duna siya kinabuhi. Uy, kuyawa ko na nung magpanlantaw, boss. May kinabuhi naman ni noon ang isla. Daddy, okay ra ka? Okay ra ko. Og ang sekreto na tong plano bahin sa sirena. Ato ka ng taguan, ha? Nakasabot mo? Oo, Dad. Yes, boss. Karon, ang atong unahon sa pagplano kung unsaon nga mabalik dinhi sa isla si Marlon. Pero, buhi pa ka si Marlon, Dad? Samtang kauban pa niya ang sirena, magpabilin siyang buhi. Og siya ang himuong tangpaon. Si Marlon? Oo, siya ang muda sa sirena paduol kanato. Busa, pamati mo. May buhaton ta. Unsa man ka na, boss? Naa, natambalan ta nakapag-usap. Salamat. Ayaw na pasalamat na ako. Ayaw kayo pagsulti, aron dili ka makapangusog. Oh, kana, piyo nga ang imong mga mata, Marlon. Oh, uy, Naunsa ka? Marlon, Marlon, tago! Tago og maayo dinhi. Ayaw pagbiya dinhi. Kay balikon ta ka. Aliana! Balik dire! Aliana! Asa man kato siya paingon? Lola, wa na magliw ka mga piranha. Ngano kang naamay mga piranha ni Lola, no? Tungod kami ata sa laing kalibutan. Kung nakasabot ako karon kaloy, kung naunsa ta. Unsa? Ngano man ni Lola? Naunsa man na ita, ha? Ngano nagiskot man taon ka ng laing kalibutan, oy? Mapamanggot na mamatay, Lola. Posible nga gilamat lang ta. Unsa? Mao ka na, kaloy. Gilamat ta. Parehas nang magustuhan tag engkanto. Mao ka na nahitabo nato. Lola, wa taon talamata, oy. Tinuod yun nga mianhi ta sa isla. Nangita sa Isla Regina. Jesus. Kung kay mao pa lang ko nga mao ni nga atong dangatan, no? Nga madato din sa ilawom sa dagat, Lola. Dito ko mauban ninyo. Uway nang tanan, kay niya na ta sa ilawom sa dagat. Ug wa na tay kasiguruhan nga makabalik pa sa ibabaw. Busa, Busa unsa, Lola? Kinahanglang magpakabuhi ta nga sama sa mga taga-ilawom sa dagat. Unsa? Oh, uy, ah, miuwan na sab. Eh, Lola, nag-anam ka kusog ang aga sa tubig gikan sa ibabaw. Mao na kini ang akong giingon nimo. Nga niya na ta sa laing kalibutan. Busa atong dawaton ang mga panghitabo dinhi. Kinahanglang maanad ta sa pagpuyo dinhi. Pero Lola, unsaon naman lang ko mapuno sa tubig kining Isla Reina, ha? Aw, DJ Mamatay Lex ta. Remix. Eh, Lola, may samot magakusog ang aga sa tubig. Alam mo, sa kung mapuno na sa tubig gikan sa ibabaw kining Isla Reina. Aw, mulangoy ta. Pero, kung mapuno na yung isla, pareha sa aquarium nga mapuno, malumos lagi taon ta, Lola. Musa pagmata diha, ha? Magunaw na tagpaagi. Unsa nga matapakan ang buslot anang alis sa Isla Reina? Wa na tay mahimo gawas sa pagdawat na lang. Eh, sa unsa, Lola? Sa atong kamatayon. Eh, unsa? No. Hay naman si Aliana. Huwag naman siya mabalik. Naunsa naman ka sila si Lola? Unsa ba kinahitabo nila? Kinahanglang masusi ko ang kahimtang sa akong mga kaubanan. Oh, dili. Naa na sa higanting bitin sa dagat. Natultulan ko niya dinhi sa bagang duot sa mga corals. Unsa man kay akong buhaton ini? Ug hain naman ka si Aliana. Dad, may kusog na ang pag-agos sa tubig sa ibabaw. Maayo noon. Unsa may nakamaayo ana, Dad? Malumos ng tanan kung mapuno sa tubig kay ang Isla Regina. Bitaw, boss. Malunupan yun ni mong isla, boss. Ayaw mo kabalaka. Kay kining tanan may kausaban. Naunsa naman ang sinultihan nimo, Dad? Lain na magagtunada. Daddy, tanawa ko. Unsa man? Nakaila pa ka nako? Natural. Nakaila pa ko nimo. Ikaw ang akong anak nga gwapa si Bia. Daddy, Dad, ayaw pa sa nerbyos. Wa ako nerbyusa oy. Naibaw ko nga kita ang mamahimong bilyonaryo kung makapauli na ta sa ibabaw nga da ang sirena. Dad, kalimti na lang intawon ang plano, ha? Nakahinumdum mo sa mga salida? Nga ang maggunit sa sirena mahimong bilyonaryo. Kung siya ang atong mada, mahimo utang sikat. Tungod kay daghang bilyonaryo ang magka-interes nga mopalit sa higalang sirena ni Marlon. Ala. Tuod, boss. Tinuod na, boss. Sigurado gyud ka nang imong nahuna-hunaan, Daddy? Oo, Bia. Sigurado ko. Boss, tanawang dapit sa baybayon. Bitaob na. Daddy, murag malunupan na gyud ka nimong isla. Bitaw, boss. Magunaw na tag sa ito sakyan kung malulupan kini mong isla. Bahala na si Marlon na to. Unsa? Si Marlon ang imong saligan sa itong kaluwasan, Daddy? Oo, si Marlon. Naibaw ko nga dili ta niya pasagdan. Busa, dali. Sunod mo na ako. Asa nang sa ta, Dad? Naa ang higanting bitin. Nangita na siya paagi nga magkalusot ang mga corals na nag-alin ako. Sao man din ako. Ug hain naman ka si Aliana. Unsa man kay akong buhaton? Di man sad ko makabiya dinhi siyang gibinlan ako. Aliana, hain naman ka. Lola, wa na. Maglunok na yun ning Isla Regina. Aw, mga patay na gyud tayo ni. Ayaw sa tao pagdawat na yun nga mamatay ta, Lola, oy. Ay, dili pa ko gusto nga mamatay. Musagot ko nga imo ang bana atong si Reyna nga Aliana, di lang ko mamatay. Ah, dali, dali. Atong tanaw ng tubig sa limaw. Ayaw pagduol diha, Lola. Kay basi na ay buhing mga piranha nga manggawas siya ning tubo sa tubig. Ay, muli lang sa kadali. Pero taon, oy, ayaw mamadlong ba? Hindi ko gusto nga mamatay ka nga ako ang kauban nimo. Ay, Lola, Ariel, dali, balik, dali, balik, balik. Ay, ay, tuwan na! Tuwan na si Lola sa limaw! Lola! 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 Palayo diha sa baba sa limaw! Aray ko, aray. Dali, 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 dali. Kaya mabakan ka sa mga piranha nga na. Ah, ay, Lola. Buhi pa ko dong. Buhi pa ka, Lola, pero kay pulungan. Anong bisiga ba nag-ibog mga bata ka nagtanaw alang limaw? Oh, ay hala! Lola, hinaw na sa mga limaw. Wa na ang mga piranha. Oh, kung mao na, lumalabay lang di ay sila. Pastilan, dili di taangin nga mahadlok dinhi kaloy. Nga nagutang dili ta ngayong mahadlok, Lola. Tungod kay di ata sa kahibulungang dapit. Basin atong pananaw lang ang mga piranha. Unsa? Dili na to pananaw lang ang mga piranha, Lola, oy. Pinagkakita yun nga mislit ang dugo sa tulon ninyo nga napakan sa usan nila. Gusto gid nga. Musod ni siya gisuksok ang mga corals. Ang higanting bitin sa dagat. Unsa may akong buhaton ini? Hain naman siya, Liana. Oh, nabali na niya ang ubang mga corals nga ali. Magkasaw na siya dinis kung himutan. Saon man kanina ko? Mamatay na gyud ko ini. Pagdali mo! Kinahanglan makita nato si Lula. Daddy, unsa man nimo si Lola? Si Lula lang ang rason nga mobalik yun si Marlon nato. Kana kung buhi pa si Marlon, boss. Buhi pa si Marlon. Kana ang paniguro ko. Pero nakita gid nato nga wa na siya maglihok nga nagpautaw-utaw na lang sa tubig sa gawas, Daddy. Nalumos si Marlon. Wa pa siya malumos. Maluwas pa siya. Giunsa man mo sa pagsiguro, boss. Ako man untay napaakan. Ako untay magpataka og sulti karon. Ayaw na ng paglangas. Tiyo! May bawa na ninyo kung unsa ka tinuod ang akong gipanulti. Sige, dali mo. Adto na to si Lula. Lola, ayaw lang ipagtuon lang limaw. Oh, Oras na sang limaw, Daddy. Di ang mo naman tingin guwa nga. Napaduon man ang slimaw. Pasagdilag ko diri. Duwag na lang ko tanawon sa tubig nga limaw. Lola, ayaw itaw pangimbitar og katalagman, la. Masan din lang pila na mo gawas ng limaw. Ay, ayaw pagsaba. Pero nahadlok na ko, Lola. Unsay nakita nimo diya sa limaw, Lula? Sir Philip, maayo kay namalik mo. Lola, ngayon nagsigim kag tuwa diha sa limaw. Gamhanan kining maong limaw. Gusto ko makita ang namatay kong bana og anak diha sa tubig. Oh, unsa? Unsa? Oy, limaw! Bakit ako sa akong bana og anak nga dugay nang gikuha sa dagat? Bakit ako? Lola, patuhin daw na ako, oy. Basin lagi na ay mo gawas niya. Pasante ko. Gusto ko makakita sa akong bana og anak. Pero Lola, dugay naman kasi na nangamatay. Wa sila mamatay. Gikawat sila sa dagat. Oh, Unsa? unsa? O gusto ko nang bawion ang akong bana og anak nga gikawat ining islaha. Busa kinahanglang giuli kini niya. Lola, giango-ango ka na gyud nga. Pamation na ng imong sinultihan, oy. Ulong na tao, Lola. Malayo na itaw ng baba sa limaw. Pasagdi siya, Kaloy. Unsa? Unsa pasagdan, sir? Kung maunsa na siya ako, pa paningila niya pa Marlon. Di na to makapaningili mo, eh. Kay patay na siya. Hilom ra Joe. Wa kay lamay pabation nimong magipanulti. Lola, padaplin gamay. Kay basin doon na pa'y piranha nga na as tubig. Wa na'y pera na, nanglayas na sila. Human na ang ilang misyon. Wa, na yun. Lain na yun ang sinultihan, Lola. Malikoy na yun ka. Ako yung manuklarin ni Abay Marlon. Ay, nabasan din tawahan na. Ay! Patay na lagi to. Hilom, Joe! Oh, naarigin. Hapit na gid magkalusot ang higanting bitin. Wala. Mamatay na gyud ko ini. Oh, kadakuha ng babas yung bitin nga, minga nga. Oh, ako na piyugon ang akong mga mata. Aron di ko makita nga akong kamatayon. Ah, Ginoo, pasayloa ta ang kustanan akong mga sa. Kay mamatay naman ko. Oh. Uy. Uy, nga naman eh. Wa man ko matanog dinis kung nahimot ka na. Ug mihunong na ang paglagubos palibot. Oh, nga naman eh. Oh, uy. Tuwa na ang higanting bitin sa layo. Oh, gikuyo ni Aliana ang ikog sa higanting bitin palayo din eh. Daddy, malunupa na kita ini. May tubo ng tubig. Wala. Manglangoy na yun na ini sa dili madugay. Aw, kamao magdamulangoy. Aw, di mo langoy. Pangandam lang mo daan. Kay sa madugay, Malulupa na gyud kining maong isla. Pagkadimalas ba na to eh? Saan man yung nahitabo na to? Talagsaon mo kini? Karon pa di ay ka makamatngon, Jo, nga talagsaon na ning mga nahitabo nato. Ni ata sa kahibulungang bahin sa dagat. Panganda mo, kay paspas nga mitubo ang tubig. Nabuslot na gyud ang ali nining maong isla. O mga matay na ta sa dili madugay. Apo ko, Marlon, tabang taon. Eh, malubos na may apo ko. Uy, usab to ko nabati. Mura ba tingog ni Lula? O, naasang muna-una ang tingog ni Lula. Mura siya nagpakitabang. Nagpakitabang yun si Lula. O, malumos na kuno sila. Nga naman. Apo ko, malubos na may hapit. Naluno pa ng isla Regina tungod sa buslot sa ali sa ibabaw. Mura na magkagyabag, Lola eh. Hilom nyo! Magpalayo pa ka na mo, maayo pa! Pasagdi si Lola nga musangpit siyang apo. Jo, Marlon! Magatabang kini siya. Magatabang kini nato. Marlon! Ngano man, Dad? Basta, gibati ko lang makatabang siya nato. Sige, Lola, padayon siya pagsangpit si mong apo. Marlon, apo ko! Sige na! Tabangin mi! O, nagpakitabang yun si Lola. Kinahanglan magkabalik ko sa naunlod nga Isla Regina. No, di na ko magkapaabot pa ni Aliana nga mabalik ini. Lola! Bunit na ako! Laom ng tubig sa isla! Ay, tabang dahay. Hilom, Jo! Huwag ka ngayon muhilak. Ayaw po ni kakuyaw sa atong kahintang nga magilakila ka man niya. Mamatay na kita ini, sir. Oo. Muuban na gud mo na ako ini sa kamatayon. Lola, ayaw pang langas! Kami laom ng maayo ang tubig! Langoy lang gyud ta ini. Makapay naman sa ginawa. Daddy! Daddy, dili ko makalahutay sa paglangoy. Dad, maunlod ko! Gunit ako, Bia! Gunit! Malumos na kita ini, Dad! Malumos na ta! Gunit ako, Bia! Ayaw pag-una-una nga malumos ta! Unsa pa man ako una-unaon, Dad? Mitubo ng maayo ang tubig! Dili na to hapit matugkad ang yuta sa isla, Dad! Mamatay na gyud ta ini. Marlon, tabang! Mamatay na gyud mi ini. Nalunupan na ang Isla Regina. Gusto nyo kasi among gisulti, Lola. Kinahanglan ato na lang dawato ng kamatayon. Practice na lang tayo ini kamatay. Tatay, tabang tatay. Ay! Kalain na ni mugnaon kong ilang, Joy. Nubya, ikaw ba'y makatubang kamatayon na limba? Parehas bitaw ta ng katubang na sa kamatayon. Tatay. O sa una ning luno ba? Kung musangko na sa alin sa ibabaw, wa na. Patay na yun tayo ini. Daddy! Dili ko makadto sa dugay nga paglangoy! Tigaya na lang, Bia! Dali! Gunitan ta ka! Tigaya ha! Hayang og parutaw sa tubig! Aron dili ka maunlod! Bia! Oh, Daddy! Ano pangusog ha? Kana, relax lang! Kana! Relax og hayang yun! Na! Oh, piyo nga ang imong mga mata! Aron dili ni maigo sa tinuo sa tubig! Oh, Daddy! Lola, naunsa naman ka diya nga misaw man ka, Lola. Ang limaw, mananggawa sa limaw nga mga isda. Unsa? Daddy! Basin mga piranha ka na nakita ni Lola nga mga isda nga nagawas sa limaw! Kung piranha man ka na, wa na tayo mahimo, Bia! Gawas sa pagdawat na gyud sa atong kamatayon! Dili pa ko gusto mamatay, Dad! Piyungon na lang nato ang atong mga mata aron dili ta makakita sa atong kamatayon. Di na madagpi yung mga mata, oy, gihapdos na. Problema na nimo, Jo. Basta kami kay mo piyong na yun sa amo mga mata. O bahala ni sa kamatayan nga mo sakmet na mo. Ayaw na mo paglali. Piyong na. Piyong na mo! Pamation na nato ang kinanaa sa tubig! Salamat ka. Wa na'y mga higanting mananap nga nagsamok-samok sa akong gilanguyan. Hain na magka ang Isla Regina. Giob na kay kining bahin na sa ilawom sa dagat. Oh, ito ay umigilaw dito sa unahan. Oh, gamay gilaw. Usa magkakala. Ang Isla Regina na kana. Ako rin doon. Aron may ko kung unsa ka nang migilaw sa unahan. Daddy! Marig ka doon na si Babaw nga ali! Relax lang! Ayaw paglangas! Ipiyong pagbalik ang imong mga mata! Ay, Ginoo, pasayloan namin sa among mga siya. Kung di mo naman gaming patyon, ayaw itaw kong ibutang sa impyerno. Maluoy ka, Ginoo. Daddy! Makita ko ng mga gagmayng isda sa ibabaw! Nagkadoon na ta sa dili makita nga alin, Dad! Hapit na ta malumos, Daddy! Lola, mauna dyan yung atong katapusan. Bisan ang sahod! Patay na yun kaini. Malumos na yun ta! Wa na yun ay kikiyasan ini ba? Mauna yun ang klaro sa kamatayon nga atong mahiaguman. Ang pagkalumos. Daddy! Wala mo ka magtingog diha! Niya pa ko, Bia! Nagunit pa ko nimo! Pag-iyahay na lang tag-ampo ini nga malangit ng tanan human sa kamatayon. Tinuod ba yung nga dunay langit, Lola? Kung mituo ka nga dunay demonyo, mutuo gid ka nga dunay Ginoo. O kung mutuo ka nga dunay langit, tuuin na lang sab nga dunay impyerno para sa mga dautan o sa demonyo. Hilom na, Lola. Hilom na! Uy, bitingog ang demonyo. Saan ka karon? Ha? Alaguto juga nimo. Ha? Ayaw pangisog, Jong. Kay malumos na ta. Wa gyud mo unong ang pag-aga sa tubig. Tay. Daddy! Goodbye! Goodbye, anak! Ah! Uy! Uy, sa ba ni? Ala, Gusto mo ni? Uy! nganong mihunong man ang pag-aga sa Mihunong? tubig. Ka na pa sa akong mga mata, boss. Patay na tingalit ta, kay kalit mang nilinaw. Ah! Uy, awas na di mo lulawi. Wa gyud ta mag-agi og tinga. Mula siya nagkamatay. Tanawa ninyo! Buka ninyo inyong mga mata! Oo. Wa na magtuo ang tubig! Ay, Hala! Mihunong to ang tubig. tanawa ninyo sa ibabaw. Si Marlon ka na! Og nagapa sa ibabaw! Iyang kitabunan siyang lawas ang buslot sa ali sa Isla Regina. Gihimo niyang pangtabon sa buslot ang iyang lawas. Ay, apo ko, salamat! Bye, Marlon! You're my hero! Ah, in English man ang banggot. Hilom na Gojo! Angay ta malipay nga nabalik na si Marlon! Eh, salamat! Salamat! Kinabalik yun si Marlon! Matuman na yun ang akong plano! Matuman ang among plano! Sa may plano ni mo, Sir Philip. Ah, ang akong plano nga magpatabang kita kang Marlon aron makapauri sa ibabaw. Kinahanglan magpakiluoy ta sigala niyang sirena. Gusto sab kang makighigala sa higala niyang sirena. Salamat ka. Nadumduman ko na yun sila. Og naalihan ko ang nabuslot na bahin sa ali sa Isla Regina. Pero di sa bahimo nga. Anhela ko din hangtod sa hangtod. Hain naman sabi si Aliana. Unsa naman tayo ni ron, ha? Sige lang tag utaw-utaw ni si tubig. Ay kabalaka. Mapangitaan ka nagpaagi sa higala ni Marlon nga Serena. Hala, ay ko lang sa ready mo ang higala si Rina ni Abay Marlon. Siya lang ang makaluwas dato gikan ining dapita. Busa, kinahanglan makikigala ta niya. Husto ka, Dad. Kinahanglan makikigala ta ni anang. Oh, Daddy? Tanawa sila sa tubig. Oh, dili, nailaing naggawa sa limaw. Nagilak-gilak ka na nga mga isda. Tuod, klaro kayo sila nga nang gawa sa limaw. Kay mugilaw sila nga. Maigo sa kahayag sa higanting diamante. Manginaot na lang ta nga dili na mukaon og tao nga isda. Lola, mga koy ang uban sa mga isda. Koy, koy, may koy diya sa dagat. Lahi ka na nga matang sa isdang koy. Gilaw gyud kayo ang ilang mga himbis. Bantay mo. Nga sila paingon din eh. Og daghan sila. Mga dagko sila. Basin og lahi na nga matang sa piranha. Oh, pirankoy na na, Lola. Ay, mo pagkomedya, oy! Doon ang nato ang mga isdang koy sa dagat! Uy, kita gyud buhon ni mga kuy ba? Panganda mo, dili di ay pagkalumos ang atong kamatian. Unsa naman sa Lola? Makaon day ta sa isdang koy sa dagat. Diyan na gid sila! Ah, kinumbulso sa akong tiil. Tama mo! Eh, Lola, pangandam! Ah! Dili ko! Dili ko magpakaon na ng mga kuy sa dagat! Ah! Hala, milangoy si Ma'am Bia palayo na to. Ma'am! Ayaw pala yun mo, ma'am! Hoy, ikaw magay banikay nila. Panikamot diha, di nga mabantayan nimo si Ma'am Bia. Lakaw na, apasa siya. Ah, di ko magalihok sa akong kilanguyan. Ang mga kuy, di ganda. Kanoon gutani nila. Ay, kagilok, ay, kagilok, ay, kagilok, ay, kagilok, ay, kagilok. Sige, nagdumbol-dumbol na to. Aray, Ay, wa ba ay nila ka na? Igo ra ta nila katinawan. Ay, aray, aray, saba ka, Lola, eh. Nadi ay dila ng isda. Ah, wala ra taghagan. Ay, kagilok. Ala, dili din ni sila pareha sa unang duot sa mga piranha nga mukaon og tao. Ay, kagilog yun. Mga ukman ni mga isda. Ah. Oh, nga, unsa naman ta ini. Magsige na lang taglangoy uban sa isda. Magawa ta lang tayo ni Lola kung unsa sunod nga mahitabo. Muupas pa ba ning tubig? O di na? Ay, pagkaluoy sa akong apo. Iyang giali sa buslot ang iyang lawas. Aron dili mapuno sa tubig kining isla. Eh, ma, ang problema lang kay di na sad makahawa si Abay Marlon sa buslot diha. Saong man ako sa pagbulit ang buslot. May lang nga natabunan ni nako sa akong lawas pero hangtod kanos ako to bang nga ako ning masapungan sa akong lawas. Oh. Ay naman si Aliana. Maigay ni kinag-ubo ko. Makita na ko sila sa ilawom. Nagpautaw-utaw na lang sila sa lulas tubig. Pero si Ma'am Bia, asa naman to? Kuya! Eh, ayaw palayo! Anong ginagawa ka man, ha? Pareha sa grupo? Daddy! Daddy, nihadlok ko sa mga isda. Basin parehas na sila sa nakapak ni Joe. Lahi na mo isda, abi, ha? Dili sila mo kit-kit og tao. Pero, gitapukan nila si Lola, Daddy. Tanawa sila. Halos dili na sila makita kay naglibot nila ang daghan kayong koy. makitang dugo. Buti pasabot, nga wa sila kitkita sa mga isda. Unya, unsa may sunod atong buhaton karon, Dad? Ha? Ambot. Wa sa ko mahibaw kung unsa ang atong buhaton. Daddy, Daddy, nahadlok ko nga malubos na lang gyud ta ining dapita. Unsaon naman lang kung dili na makanto si Marlon sa pag-alya ng buslot sa ibabaw? Makasud na gyud ang tubig dinhi. Og mapuno kini maong isda. Og mga lumos tang tanan. Ayaw paghunahuna niya na. Mao ka nagyatubang tang krisis karon, Dad. Sakit ang akong kalawasan. Ingon sa di na ko makaanto sa pag-aliining maong buslot. Usaon ni nako. Malumos sila sa ilawom kung muto pagbalik kining maong buslot. Uy, unsa man ni? Mura man og milusot ng akong sampot sa nabuslot. Dili, di ni mahimo. Kinahanglan mapugnan ko gyud nga dili makasuod sa buslot ang tubig. Kay kung mahitabo na, muagas pagbalik ang tubig sa sud. Itulid pa na akong akong lawas. Aliana! Tabang, Aliana! Aliana, tabang! Tuwa na. Nilusot na gyud ang akong sampot sa buslot. Masuod na gyud ko sa lungag. Nasuod na gyud ko. Dili. Ibalik na sa dugsod ang tubig. Mura na sa dugnag ulan dinhi sa sud sa isla. Abay! Oh. Ano na, bay? Bay! Oops! Oh. Apo ko. Apo ko, salamat ka buhi ka Lola! pa. Abay! Pero, mga matay na yun tayo ni Abay, no? Klaro na lang yun kaayo. Kaya walay ali ang buslot sa ibabaw. Ambot, wala ko mahibaw sa angay na ko buhaton ini. Saon ni nako ha? Abay! Ang tanawa! Oh. Misaka sa bang tubig. Mapuno na yun ang isla, Abay! Alam mo sa yun tayo ni Abay. Hala, ipiyong na lang na ninyo ang inyong mga mata. Ha? Ngano nga mo mangipiyong, Lola? Aron dili mo makakita sa inyong kamatayon. Eh, Lola sa buhay. Mudawat pa sa kadayon nga mga matay, ta? Gawat pa, Lola. Musika yung tingali ang atong mata kung malumos na ta. Bitaw, Lola. Usudlot tingali atong mga mata oy kung maglisod na ta ginawa. Bahala, bahala mo kung unsaon ninyo pagdawat ang kamatayon. Naala ninyo kung magpiyong o magbuka ang inyong mga mata. Daddy! Dad! Wa na si Marlon sa ibabaw! Unya wala sa nagbalik! Bia, mao na gini ang atong katapusan. Unsa? Pero Daddy! Daddy, di pa ko gusto mamatay! Tagal pa ko gusto buhaton sa akong kinabuhi! Pero ipaunsa man na nimo nga dili na magid mapugan ang tubig. Di na kapugngan. Tanawa. Hapit na gyud mapuno ang isla. Musangko na ang atong oo nini. Sa ali nini. Malumos na gyud ay ta! Bia, Bia, ato na lang dawaton nga malumos ta. No! No! Dili ko makadawat, anak, Dad! Dili ko makadawat ka mga matay na tangtanan! Pero, Bia, mao na ni mahitabo nato. Ay, apo ko, wala gyud. Mapuno na gyud ning maong isla. Mga matay na gyud ini. Oh. Gusto gyud ka sa imong. Oh. Lola? Tanawan ninyo? Unsa man ang nagsigang hayag kayo sa unahan? Mauna na ang ganghaan sa langit. Malangit gyud ay ta. Ay, ayaw nagsaba, Lola. Di man naganghaan sa langit. Mura man nag. Murag submarine. Oh. Dili na submarino, bay. Unsa naman sa. Wala nang mananapa. Anong nagpaingon man na dinhi? Aw kini noon. Murag mao na gining atong kamatayon, Lola. Busa ipiyong na lang ang inyong mga mata. Nganong ipiyong man gyud, abay? Nagparehas man lang mo sa imong lola, ay. Ipiyong na lang lagi ng inyong mga mata. E mao na ni atong katapusan. Ah, ala. Ang nagsiga nga, nagpaingon dinhi. Nahayagan sa tong isla. Oy, unsa man na? Ba man na! Ba sa dakong isda. Pagbantay mo! Kay minga nga ang dakong isda! Oh, kini, mahal na yun eh, klarong kamatayon nato. Maton na taan ang ba sa dako kayo ng isda. Ipiyong ang inyong mga mata! Piyong mo, piyong! Alabay, alabay. Midako pag yun maayo ang baba sa isda. Ah, Piyong, miabot na sa ibabaw. Ah, oh, Lola, gunit ako! Di na ni maayo! Gunit! Daddy! Daddy, kinakuha ng baba sa higante isda! Diya! Bisan unsay mahitabo. Ayaw yung pamuhi sa akong kamot, ha? Oo, Dad! Gunitin kong maayo, Dad! Dili! Lamyo na tanan ng maong isda! Daddy, hindi po ko gusto mamatay! Pangitag paagi, Daddy, nga dili ta malamoy ng maong isda! Pangandam lang daan, Diya! Di na gini na kapungan! Pangamatay na ta! Ah! Diya! Lola! Ay, malapot Oy. na sa isda. Gunit ako, Lola! Gunit ako lang! Gunit ako! Ako na labay. Pagunit ka sa akong sa imong kamot. Dali, bay! Gunit ako, bay! Ah, Ala, ala, ala. Wingit na. Ala, ala, ala. Kasuot na tingali niya sa baba sa higanting isda. Bantay mo! Bantay mo! Uy. Ah, unsa man eh? Uy. Buhi pa ko, patay na. Patay na mo tingali ko. Pero unsa man dapita? Wa na ang tubig. Oh. Uy, ana gyud tingali Miss Langit. Ah. Uy. Unsa man eh? Kapilit pa ning akong nahimutangan. Mura mo kong nagigda og dagang papilit. Oh, eh, iyay, kapilit gid. Patay na magid tingali gid ko eh. Mao din ang naong sa langit eh. Pero yun na. Anong tuara mo dito sa unahan ng hayag kayo? Oh, lahi ra gyud eh kayo ang langit. Pero ano mo man sa dini ang Ginoo? Wala! Niya ka ako sa impierno. Pero, kung niya ko sa impierno, nganong tugna mo kayo? Binuang mo niyo eh. Sa man eh? Sa man ning lugar ah? Ala, nagdamgor tingali ko, nagdamgor ako. Nagdamgor tingali ko eh. Ay, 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 ay. Eh, ayaw, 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 ayaw ko niyo batiyan. Ayaw ko niyo batiyan. Tingog karon ni Baykaloy. Baykaloy! Ayaw. Ah, ala, tuwa sa Baykaloy sa unahan. Ayaw, Baykaloy! Bay! Ah, Eh, abay Marlon. Bay! Abay, abay, di ko makalayo ka, bay. Patay na ba ta, bay? Ah, di pa tingay patay bay kay nagkasulti anay pang ta. Nakasulti pa man ka. Yun na. Kadiya ta. Tabang, abay. Tabang. Ano yun ako maliw akong laway. Uy. Sumali. Abay, yun sa man sa da. Wa naman ang tubig, abay. Abot bay. Wa pa ko may bawo kung naunsa ta. Ug kung unsa ni dapita. Oh. Dili ka lang ha. Wa ta ko dinhi sa imong nahimutangan. Oh. Ah. Daddy! Bia, Dad! Bia. Buhi ta. Ha? Buhi ta. Dili ba dito patay, Dad? Buhi pa ta. Kay, kabaho ni dapita. Daddy! Dad, nga naman eh. Dili ko makalihok. Tuod. Ano man eh? Di sab na ko malihok ang akong lawas. Mura kong gipapilit. Tiyo! Dad! Dad, pilit kayo ako nahimutangan. Og baho pa kayo ng dapita, bahong langsi. Langsi. Tuod. Langsi tuod ka ning dapita. Daddy! Dad! Dad, tabagi ko! Dad, dili ko makalihok! Oh, nanako. Mukha mang nagkudiha anak ka. Eh, oh, Dad! Dad, hadlok ko! Ayaw kadok. Yaras dali nimo. Muha na ko diya sa imong mutagan. Up, yan yung kudol. Ano man eh. Mura man ko nagkamang sa pilit kayo nga kalapukan. Dad! Lagi, oh, nana ko, Bia. Nana kita ko. Nana, nana. Anong pilit man kayo rin dapita, bay? Magbaho pa kayo! Ambot bay, wa sad ko makasabot kung unsa ning dapita. Oh, hello, Tingog ni Lula karon. mao gyud. Niya sa si Lula ning dapita, bay. Gusto ka? Ato siyang pangitaon. Dali. Lula! Lula! Ay, makang dapita, Lula! Lula! Bay, mura og ni ata sa sud sa usa ka langob, bay. Unsa? Langob? Ni ata sa sud sa langob, abay Marlon? Mo na akong gituohan, bay. Ni ata sa sud sa langob. Oh. Nala ko, Lula! Pabuta ko diya! Nala ko! Oh, ay, kapilit pa ning lugar. Oh. Paningkamot nga makaginawa ka, Lula! Paningkamot! Niyala ko, Lula! Niyala ko! Doon lalagyan ko nimo. Oh. Ala, bay! Nag-ubo man nila si Lola, oy, nag-ubo. Mao nga maglisod ka sa paginawa, Lola, kay nag-ubo ka. Nag-ubo di ay ko. Pero dili man ko makalihok. Mura man og gipapilitan og daghan kaayong glow ang akong lawas. Dali, Lola. Tabangan ka. Hayang, Lola, hayang. Aron makaliw kag tarong. Dali. Sige, Oh. dog. Ay, hayang ang taon ko. Kay maglisod ko ginawa kun mag-ubo ko. Dali, Lola. Hayang, Lola. Ya. Daddy! Ayaw na, Carlo. Daddy! Iyan ako sa imong duol. Naunsa naman sa kining dapit nga ito nahimutagan. Ato ko namang bawaan karon. Dad! Dad, ganun ba? Ba't kayo ni Didi? Bojo king lang si Dad. Ang pilit kayo din yung dapita. Ayaw ng paglangas, Bia. Wala kanina pa ko sa palibot. Usa ning dapita. Marlon! Marlon, hain mo! Bia, ayaw na pagsinggit. Basin kon makaapektar din dapita ang imong tingog. Ganahang labay baot ako nahain sila si Marlon, Daddy. Tungod kinakita ko siya nga nahagbong sa tubig ikan sa nabuslot nga tabon sa Isla Regina. Kalimti na lang si Marlon. Dili mahimo, Dad. Marlon! Kaloy! Hain mo! Mambia! Bia naman! Dad! Dad, nakabati ka, Dad! Niyarigan sila ining dapita! Parehas na ginangatan, Dad! Marlon! Hain mong dapita! Bia naman dali! Daddy! Dad! Murag tuwa sila dito dapit sa ibabaw, Dad! Dali, dali! Gunit ako! Dumdumo na to ang ilang himutangan. Dali! Ay, kamong dapita! Hindi kami dapit sa ubos! Ah, dali! Gunit ako! Dumdumo na to ang ilang himutangan. Dali! Yes, Daddy! Unsa na magalula? Okay na ka? Nakalingkod na ka? Ha? Aw, ang maayo na tingali ni. Kaya makaginhawa naman kong tarong. Maayo noon. Nga makaginawa ka nagtarong. Aw, mga ginawa na ka, anak. Eh, wa naman yun ka mag-upo. Unya, unsa ba atong sunod buhaton ni Abay Marlon? Pabuto na to nga magkatapok tang tanan. Ayun lang ito pangitaa sila. Ay, ito pangitaa si Joe. O tuod. Wa din ni si Joe. Aw, bali nag-uban na silang tulo, Mambiya, Joe ug si Philip. Mayon ta. Ala no. Maluoy gyapon katong malitong Joe. Kaloy kinang na maluoy ta sa tanan. Bisan ang mga badlungon ato na kaluyan. Ngano man gyud nga badlongon man anak. Ha? Angay man ang tunglohon. Ayaw lagi panungo lagi. Kay basin ug masumbalik na nimo. Ha? Ngano masumbalik man abay? Ah, manungo man ka. Marlon! Ah, Oh. Marlon, asa mo? Wala. DJ Naa na sila si Ma'am Bia. Ala, eh, ala, naunsa ba na siya? Napunos man na siya lamog-lamog. Eh. Ma'am! Diarigin mi diri ma'am. Hangad gamay ug makita mi nimo. Eh. Daddy! Dad, tanawa! Nasa ibabaw sila si Marlon ug Kaloy! Og ingon si Lola! Ma'am, sir. Salamat nga luwasad mo. Oh, salamat sa akong nakita mo na mo. Unsa man ning dapita, Marlon? Na, wa gid ko'y idea kung unsa ning dapita. Pero mura man og niata sa basa kayo nga langob. Ha? Langob? Mao nang gituhuan ako. Langob ni. Tabang! Oh, uy. Tingog video. Joe! Ay, murag tuwa siya ditong dapita, oh. Diri lang mo ha. Among susihon si Kaloy. Kaloy, dali na. Apil ko? Unsa man day? Dali na diri. Ay paglangan-langan diha, dali. Ala, agoy, agoy. Nga nung apil man gyapon ko, ay. Lakaw na kaloy! Sunda si Marlon, ayaw pagbinayot kaya! Ako bayot? Hey! Mukha ko kung ang ororay! Hoy! Joe! Ay, man ka! Tupag bisag ek! Astilan, ganun ka. Tubag! Papangisugon kita na mulihok. Lola, unsa gyud kaning dapita, no? Ato ning mahibawan sa dili madugay. Joe! Ay maka Joe! Abay, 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 abay. Ano nga to, mayon ang luwason si Joe? Nga nagsamog-samog, mala na siya. Bay Kaloy, ni atas sa dapit nga dili iyas tao. Busa nagkinahanglan tag-abag sa mga tao. Bisan pag atong kaaway, nga sama natong tao. Nakasabot ka? Oh, nasa ka, katakasabot man. Pero maldito man yun na siya, ay. Dili ko na mutabang ala niya, abay. Ay na, ay na pagreklamo diya. Dali na. Joe! Ay kang dapita, Joe! Oh, uy! Dili! Ala! Patay! Oh, dili! Naunsa man na si Joe? Mura man na siya bagong giana nga. Nagongong laon sa perta sa inahan. Joe! Naunsa man ka? Nganong nasur magadias lungag? Pabali ko ninyo. Ingon siya. Sa suyupon ko sa ilawom ining maong lungag. Oh, unsan? Dili na ikaanan niya iluwa. Iya na ikang suyupan. Dahil, oh, sa ila mo sige kang sulti niya. Kailangan ako ninyo. Kinaipit akong gamot silaw. Nganong naabot man sa kadias lungag? DJ Lex Nalipit ko Remix. diri una. Nasuot akong tiig diri sa lungag. Aban na. Gisuyo naman hinuon ang tibukong lawas. Aw, basin kon mas maluwas ka kung masuyop ka ng maong lungag. Kanang storya niyo ay! Tabangin ako nini mo, asko! Lain nagis pamati! Lain naging lawas mo na kong ibakyong! Pero kung amo kang birahon diya, ang imong og yun ang among magunitan. Bahala na! Wala na kung sa iyong gunitan! Basta bilangalan ko! Bilangan ko niyo dili kung gustong mabuwag ninyo! O ba? Mahadlok na di ka mag-inusara karon, ha, Joe? Eh, amin na mong isog ka. Dili ka mahadlok nga ikaw ra. Kanang tabi ninyo ay! Sige na! Pulbutan ako ninyo! Ah, isog mong gihapon. Hoy! Ang iyo aon nami oy. Unsa? Isog kay kada. Unsa ang iyon? O sige, pangisog pa diha. Ang iyo ami, nga amo kang luwason. Sa? Ano ang iyon man mo, ha? Nagpahubot man ka diha. Kung dili ka na mo ulboton, Mao. basin og iotot ka sa layong dapit anang maong lungag. Eh, Ay, migimok sa siya! Pulbutan na lagi ko ninyo! Unsa to? Unsa migimok ba oy? Unsa gimok ka? Ang lumag murag siyang buting ah. May inana yung suyob lang ko. Uy. Pero dili man nawate. Kay lungag ra man na. Mura na tingali naghoyong-hoyong. Ah, kaya nagstorya nila ay. Buta na ko ninyo, kilay kayo. Isog gyapon. Bay kaloy, isog Isog ka gyapon. isog. Pakiluoy lagi ay sige kinisog diha. Pakiluoy. Bitaw. Oh. Maluoy mo. Wa, isog gyapon to. Buta na kayo diri. Tarong nga. Kikisuyop na ko. Ako din. Murag mamali na. Ah, sige. Sige na, buta ko ninyo do. Buta man mo. Sige na. Ah, buta na kay tingog. Dali, dali, Gani, balik, balik, balik. Dali, dali. Gunita na to. Gunita na to niya ko. Hoy, gunita Mura na to mo, noon ha? nagpanak og kabaw ini abay marlon Dali, dali. kabaw. Dali, ani nyo! Oh, isog ka sa Ah, isog, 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 isog. Dali, ani nyo do. Kala, sige, sige. Gunita na mo yung mo, ha? Ipagay mong liog. Kay basig mahulbot eh. Basig maputol ni mo. Pagay! Oo, na. Mabira lagi ko ni kinulungag. Sige na, binara ko ninyo. Kaloy! Ako'y bira sa o, ha? Ikay palusot sa iyang abaga gikan anang lungag. Sige na. Eh, sige, sige, sige. Mura yun lagi ta nagpaanak ini og baka. Aw, kabaw. Sige na! Ala, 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 ala. Hilo ma, hilo ma, Isog ka, kagiraw na isog ka. kamo. Ah, sige, larga. Ah, Sige, sige, gunitin Joe, ha? na niya mo. Pagayay mong liog kay ulboto na ka. Diya! Up! Up! Hala, hala, tingog man ron ni Joe. Kumaw na! Nakita na gid nila si Joe. May noon. Aron daghan yapon ta. Ug dunay makabantay nimo biya. Pero nga misinggit man siya. Mura ba siya nasakitan? Tuwa na sa... Hala, mura man siya gipatay. Mura tunog ihaw. Wa ka hato ihawa nilang Marlon og Kaloy. Dili mahimo makapatay si Marlon. Dili ko masugot na mahimo siyang kriminal. Kinahanglan masusi na to ni. Dumdumo na to ang gikan sa tingog ni Joe. Murag dito dapita gikan niyang singgit, Dad. Dali mo! Sunod mo na ako! Dali! Lola, dali. Gunitan tika. Tanya! May unsa man? Napa ko lawas? Ako muna pa ba? Napa, oy! Nakasulti pa gani ka. Ug nahulbot na ka. Dali asad nimong dagawan oy. Bigo raman unta kang gianak anang lungag. Anong singit-singit man dayon ka? Ay kadlok di ay. Napa sa imong lawas imong oh. Napagiday ako ko. Wa giday mabuwag sa akong lawas. Oh, napa oy. Ay. Unya do. Dili lang ka magpasalamat. Ha? Salamat. Unsa man bukid na ang pagpasalamat da? Sakit sa tutunlan, ha? Salamat ninyo dong. Kano ba? Aba. Magpasalamat gid ka. Eh kung wa pa ka na mo holbot, gikan diya sa lungag, giotot na kaining. Oo. Isda. Ni ata sa ilawom sa dakong isda. Isda. Oh. Nahinumdum mo. Nga ang katapusan natong nakita mo man ang higanteng isda. Nga minganga duol sa Isla Rina. Tuod, mauna. Dako kayong isdang midol. DJ Lex Nalamoy Remix. tabay. Mausab na ang niya sa kong nauna bay. Oh, parehas gyud ta gunahon na tanan. Gong, Oh. Marlon. Uy, Na sila si Sir. Eh, sir! Marlon! Hain si Joe! Tingog niya nga ako nabati kanina, misinggit. Sir, yan ako, boss! Diara sa sir. Oh, Amo lang siyang gihulbot gikan sa ilawom sa lungag. Mao nga nakasinggit siya. Ay, boss! Eh, pagkawa, baya ni mahinungdan nga pagkaalala, Ijo. Tigbantay man unta ka, pero ikaw naman hinuon ang pirming tabangon. Wa ko magtuo nga masuyop ko ng lungag. Alalo, ang lungag. Ha? Nganom day ang lungag bay? Naunsay? Uy, hala. Hain man ka ng lungag ng inyong gingon, ha? Misuyop ni Joe. Hain! Ara sir ay, pero nganong nakipot na na? Uy, nawa ang lungag. Uy! Hala! Wa na to! lungag. Wa ni lungag! Kini mo niya, mo na, kini ay. Wa naman. Kadiyot naman. Dili ni lungag nga ordinaryo na. Naibaw na ko abay kung unsa ni Abay Marlon. Ha? Unsa man kuno ni, bay Kaloy? Sampot sa manok nga mikuyos na. Hilom da kaloy, oy. Sa kulan yun nimo binuang ang tarong nga istorya. Binuang na na lungag. Naklaro man agad nga mikipot ang lungag. Buti pa sa buti ni. Nga dili ordinaryong lungag kini. Unsa? Ug dili ni langob nga ordinaryo ang atong nahimutangan. Kay unsa man kini dapitan nga imong gingon, ha? Sa imong pagtuo, Marlon? Unsa ni? Sir Philip, ni ata sa tiyan sa isda. Unsa? Oh, parehas sa nahitabo ni Jonas nga gilamoy sa isda. Mo na akong gituhuan, Lula. Nga gilamoy tang tanan sa isda, sa dakong isda. Oo. Unya! Unsa naman sa buhaton nato ini, ha? Unsa naman sab? Butongas ta sa ibabaw. Pero, unsa man ka nang naa sa ibabaw? Mamasinta nga ang baba sa ganting isda. Naa sa ibabaw. Kadangog ba ni dapita, oy? Oh, uy, ma'am! Hinay-hinay lang, hinay. Hinay lang aron di ka ma-slide. Mura gusto ka, Marlon. Wa na kita sa ilawom sa Isla Regina. Ni ano ta sa posibleng tiyan sa isda. Aron may buuan na to, sir. Kung ni abi kita sa ilawom sa isda, ato siyang samaran. Unsa? Unsa? Joe, ayaw ha? Joe! Joe! Uy! Unsa man ka, Joe? Oh, naanasad! Bilinong dasad! Ginoo ko! Pero dili ni linog. Tubag kani ka sa gibuhat ni Joe. Kung niya man ta ilawom sa isda, buti pa sa buti ni, kining pag-uyog sa palibot, nasakitan ang higanting isda. Unsa? Kung kay nasakitan man siya, kinahanglan ato siyang tiwasan. Joe! Husto na, Joe! Husto na! Joe! Oh, ang dakong isda. Milihok siya. Ingon sa gisakitan siya. Oh, milangoy siya kusog palayo. Kinahanglan masundan ko ang higanting isda. Oh, kakusog diyang milangoy. Asa ba gani siya paingon? Hoy! Isda! Hunong! Hunong! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.